join me as I'm going to unbox my own play button. See? Ato i-unbox ang akong play button, guys. Kasi nagtuo mo, joke ra ni, tinuod ni, seryoso ni, guys. Thank you so much. See? Baliktad. Thank you so much, YouTube, for this play button. So, ato na siya ablihan, guys. Okay. Padala niya siya sa ako, guys. So, kailangan ito, kung saan siya ang sunod. Excited na mo, guys, kung saan siya. Ako po, excited na. Kung saan yung sunod, ani. Itong ablihan. We will unpack the item. So, guys, lagi pagkarap niya, guys. Dili man ni siya ang iyang color, guys, kay it's not silver, it's not diamond, it's not gold. The color is very distinct. It's not red diamond. Bago na nilang model, guys, kanang gihatag sa ako. Ako pa lang siguro ang nani nga model. Ako pa lang gamitin niya, guys. Pwede naman ta, guys, sa isang color. Any color lang do. Tada! There, guys, black pa ng color ipada sa ako. Adi ay, parang feeling ako, black niyang color. Black ng color, guys. Tada! This is my play bottle. Look at that. It's beautiful. No? Katanawan ng sulit, guys. If this is working. Thank you so much, YouTube! This is it! I love it! Actually, guys, ini nga button, guys. Ay, may nga button, guys. Ay. Actually, guys, this is an ice scale. Ice scale. So, this is used to measure my body weight. So, kanina siya, guys. Gamitin nato siya para sa pagtimbang. Magtimbang dahil ito, guys. Kaya, you know na, kinahanglan as we grow older, magkahinihinay na ito itong metabolism, no? So, kinahanglan ito na i-control sa itong diet. So, kinahanglan ito timbangan para atong ma-monitor ang atong body weight if it's increasing or if we are losing already. Kinahanglan ma-maintain ang atong figure, guys. So, mga nanay, labi na sa nanay si kaon lang din ha. No, parang, wala kayo sa lawas ba nga? Kasi may ilusan tayo sa itong bana, kung palabit ang patampok. So, mga nanay, atong i-monitor ang atong body weight para di ta mailisan, para mag-maintain ang atong alindog, di ba? Kaya guys, joke lang to, guys. Di siya play button. Kasi siya ice scale. Hey guys! This is it, guys. So, we're going to test this ice scale if it is working. So, the scale uses a AAA battery. All we need is a AAA batteries. So, I'm going to put this on. And we will check if this is working. Okay. Done. Here, I put this on. And see. This is really working. So I'm going to use this to measure my body weight. So, I'm going to monitor my body weight. Ato i-monitor akong body weight, guys. So, every morning, kinahanglan ko mag-exercise. Or, basta every day, kinahanglan ko mag-exercise para mag-burn out ko og calories para ma-maintain nato ang atong figure, ang atong body weight. Muna ang atong importante, guys, basta magkano na tang kaidaran, kinahanglan nato siya i-maintain ang ato ang body weight. Kay the more nga mag-gain ta og weight, mga nanay, hinumdumi ha, mag-gain ta og weight kasi nga nagkaon, higda, tulog, kidrama, chismis pa nato sa silingan, makapatambok na nato mga nanay kay wala ta nag-burn og calories ana ang atong i-burn na ato lang laway. Joke. Di ba? Kinahanglan ta mag-exercise pa nagsa mga maski pila lang kami ni sinanday, basta maka-feel naman ka og naka-burn naka og calories. So, ato i-test, guys, kung okay ni siya. So, unsa man ni siya? Do we need to tap this up or where is the button? Ang marag tingin na ko, guys, ato ni siyang tungtungan na dito. So, this would be siya kay mura plus type ba siya nga kasi mabuak na sa overweight ano. Ato so yan, guys, tanaw na to kung tingnan niya ko ang body weight, guys. Atong tungtungan. Oh, tungtungan na ba siya dito, guys? Oh my God! Ako na katagtimba. Naman, di ko kayo imagine. Di ko imagine. Naku, or guba lang ni siya. Sa ba? Sa ba? Tinood ka? Tinood ka ni siya? Oo, sa ba? Hala. Uy, nga naman eh. Di man ni mao akong usual nga timbang. Imposible na eh. Mara, di katuwa ni. Imposible man ako timbang yung nani, guys. Uy, nga naman. Super. Ako na-test dito sa akong trabahoan. May kung tinood din siya akong timbang. Oh, so sa ito pa naging 55. Another 3 kilos ang nadugang sa ako, ah. Oh my goodness. Saan siya ko kabugat? Saan naman ni guys? Uy.
Seryoso ni. Sige ko lang ni siya i-check na po tomorrow guys if mo lang jud kapon kung timbang ako sa ni i-assess dito sa among trabahoan kung parehas ba ni siya og timbang sa ako ah. So thank you so much guys for being with me during this course. Thank you. Have a good day. Please like, share, and subscribe. Goodbye.